Bilo nga wala na gilaumang pagdaot sa panahon, walay puas gihapon ang pagpahigayon ug pagpanghabwa og kanal sa mga sakop sa Canal Brigade sa Barangay Dalyao sa Turil District, Davao City. Aniya ang Balitang Barangay. Gikan sa mga taas nga bahin sa Barangay Dalyao, Davao City, sa kanal sa Sitio Lipadas ang agianan sa tubig, una pa man kini mulusot padulong sa dagat. Busa, dakong problema sa mga residente sa lugar kung mag-abot ang taob ug ulan. Sanglit siguradong muapaw gayud kuno ang maong kanal. Karong naglagiting pa ang kainit, gipahimuslan kini sa mga sakop sa Canal Brigade sa Barangay Dalyao aron hinluan ang mga kanal gikan sa mga basura, debris ug silt. Kasi wala kay ulan, amo ang paspasan para pag-abot sa ulan pohon, dili ni mo baha na diri kay kini mo guding area duol na sa dagat. Malipayon ang residenteng si Esterlita sa nahimong aksyon sa barangay. Sanglit matag kusog ang ulan, sa ilagayod mahanok ang tubig. Kay basta kay moagi man sa among PBC nga gamay, basta taas-taas lang ang tubig, mag-abot magtaob kanang taob kayo, mosulod diri. Pero kung nay ulan, dako dito ang tubig. Pasalamat jud ko kaayo sir nga gireviewhan nila kay atis malalom-lalom gani ang kanal, atis di na kay kasaka ang tubig. Sumala pa, kinahanglan nga magpadayon ang pagpanghinlo sa mga drainage aron dili mapuno og mga debris. Busa matag Lunes hangtod Biyernes gayon, ginatuyok sa Canal Brigade ang 25 ka mga purok sa ilang barangay. So far sa sugad sa itong mga previous nga adlaw sa ulan, na less gud ang paglunok o pagbaha din sa tong area kay tungod na ang katong mga barangay Canal Brigade todo kuan gyud trabaho. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Orgil Relator. 1 Mindanao.